Mayet, ginaingon, ayaw luibi ang tao nga matuod nga nagmahalog na higugman nimo. Aron dili ka mahisama nako nga igo na lang sa paghilak. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Unsa? Imong gisugot si Berto? Unyoon sa man nahibaw ini si Eddie? Mag-away na pud mo. Ako magiingnan si Berto. Nga, di lang gid magpasakop ni Eddie. Ako pa ikaw no, magpili ka na lagkin sana nilang duha ang tunayon gyud nimo. Unya, imo na lang pagkaslan aron mapundo ka na uy. Ni, nga nagud taon do pa ko'y plano nga magbinyo no. Pero kung magbinyo man gyud kani ko, aw si Eddie gyud ang akong pakaslan uy. Ay tampara gud ay gud. Klarohon ta ni Bi. Unsa man? Kuwang ka sa kalipay ni Eddie kung mag-sex mo? Kamay nang iya ha? Ha? Kay magsige pa man gyapon kag sugot og laing laki gud. Dili man gamay ang kang Eddie gud. Dako og taas ang iya. Ang ako gusto lang kong mutilaw og laing laki. Ah, Pero sa gikaingon ko na, kung magminyo man gyud ko, si Eddie akong pakaslan no. day Mayet, tambag ko lang ha. Pag binuot ta na, uy, aron dili ka magmahay sa maabot nga mga adlaw, nga wa na gyud unya laki nga muunong nimo. Dali na. Len, Mao kanya Berto. mau ba? Ay nalang kog tubayan nas Mayet, uy. Nibaw ba ya gyud ko ha nga wa kay gusto niya. Ang imo ra gyud no, igo ra gyud kang mutilaw niya. Ay, sasay ka bala ka lang. Kuman ka katilaw si mong amiga, no? Likayan ko na siya. Iyan naman kong kisugot. Ako na siya likayan. Tawan na na. Palagi. Kamog yung mga laki, no? Mao bitaw nang hangtod ron, wa gyud ko manguyab og usab. Kay human ko giluiban sa kong uyab, tagam na ko Pulos mo mga salbahis. Murag si Eddie nga uyab ni Mayet ra gyud buutan sa tan-aw nako. Bida sa ng istorya ay noon ako. Sultian di kalina. Sukton ko ni May. Ana di ko binutan ni mo ba? Unsa? Wala Ay, kay. simba ko magbudbud pa lang kag imo da Berto. Uy. Mas may pa. Si Eddie pala akong uyab. Buutan unta na siya. Mao gyud na siya akong gusto unta. Di ko nimo uy. Nagsabot naman taday nga magdita ugma. Anong kalit magabalibad ron? Namang ko importanteng lakaw ugma dong. Sorry. Pwede sunod adlaw na lang ta? Excited na unta kong magdita ugma. Sunod adlaw ra ba? Mag-duty na ko ana. Basta kay di ko kalugar ugma ha. Kung dili pud ka kalugar sunod adlaw, sa laing higayon na lang sad ka ng bakante ka. Sige. Matawag lang niya ko nimo day kung mabakante ko. Maybe anong tawag mo Agwanta lang so good. Basta kay love na kaayo ka ha. Sige, day. bye-bye. Bye na. I love you sa day. Kami ang mag-date ni Berto ugma. Testingan ko ni si Berto. Kay ang naong barako kaayo. Doon yung kusbahin lang nila. Suod din siya higala ni Mayet. Naibawagid ni siya kung naasang lakaw ni Mayet ugma. Murud laing gigay kumpa sa kutog handa. O baka ni balik o pabadlong bayhana da. Basinog. Manghinaot lang ko nga nasayot lang ko sa pagkatahap. Manghinaot lang ko. Ha? Kuan Suod mo mong higala. Sige na, sulti ko. Nakasiguro magikubang anasayod ka gyud kung unsang iyang mga lakaw. Asa man gyud siya ugma daily na ha? May lain na sa siyang uyab no. Ugma iya ikadit ugma, ha? kining dawi. So na ko siya nga hikala pero naluoy naman kay ko nimo ati uy. Kay kadaghan naman ko na siya magdubli og uyab nga imong nasakpan nga imo ra pong gipasaylo. Diretsuhan lang ko sa pagtubag daily na. May uyab na sa dyan, no? Iyan na sa kong gibudihan. Mo ba? Ha? Oh, Eddie.
Oh. May lain na sab siyang uyab. O mo'y iyang ika-date, ugma. Manood ko no sila og motel. Daan pagi ko. Gibalik na sa ding iyang pagbinuang da. Gihagit gid ko niya. Gusto gid siya nga magkabuwag midayon. Eddie, Recorded by X Thunder Gaming. Mahal man ta kay na ko siya, Lina. Apan nga nung iya mong kunggingon ini. managsama kita, Eddie. Gibuthian og uyab. Oh, Pero ako, dihang nasakpan akong uyab nga may laing babay, gibuhagan ako, uy. Bahala siya, uy. Nakuha na ko niyas makadaghan. Wa ko'y labot, eh. kanindot unta nimo eh. Kung sama pa nimo kabuutan si Mayit, malipayon unto kay kuron. Ako sa Eddie, kung sama pa lang nimo kabuutan ng akong uyab, no? Malipayon sa bunta ko ron. Dili unta na ako siya buhagan. O nangandoy kit ko. Nga kung makauyab ko balik, kanang sama nimo kabuutan. Unya, anda mo dawat nga dili na ko putli. Oh, Lina. Kana, mas mayong gilikayan mo na siya. Milimod pa siya na ako sa sinugdanan. Apan ako, sa dihang ako na siyang gibuwagan, diha na may kumpisal. Nga may uyab ko na siyang lain. Apan wa ko na siya gusto sa mga laki. Ako gyud ko na iyang gigugma. Pero gijirjir na siya sa maong lalaki. Mao. Wala ayaw na ba yan, ha? Kung mauna imong masawa ro, mga bit gina. Mangita naglang laki. Sa laktod, dili matagbaw ng mayit o sa lalaki. Mao. Mora. Mao gyud. Gusto ka pa? Musa minta sayo pa. Likayan ko na siya. Ug kana si Lina. Si Lina nga iyang amiga. Nagplano ko nga siya ang akong panguyaban. O kana, kanas di na. Okay ko nga siya imong mauyab o maasawa ba nun. Kay buutan na siya dong. Pero, biktima ra po na sa gugma. Sa laktod, di na siya virgin. Ay, okay ra na ako na di na virgin oy. Total, di man sa hinlaki. Mauna. Usa ka laki ray miagi niya. Hala, sige. Panguyabin na Lina. O kung sugton ka niya, pakas ni dayon. Pero Eddie, di na ba ako putli? Nasultihan naman ta kaana, di pa? Oh, bisultian ako niyo. Pero okay ra na ako noy. Ang importante, nga dili ka daghan og naong. Kung sugton ko nimo, mamay dayon ko nimo. Pakaslan ta rin ka. Tinuod? Oh, sige, gisugutan na ka. Uyab na ta. Gisugutan na ka, Eddie. Salamat. Dagang salamat, Delina. Karong Domingo ha. Mag-date ta. Manoroy ta, Delina. Oh, Eddie. Mukuyog ko na mo bisag asa pa ka. Paingon. Dad ako bisag asa. Eddie, uy. Manood kita ng motel. Uday, total, mamayanam ko nimo sunod semana. Hagyo lang ning ako ha. Unahon lang natong ana-ana ba. Basta ba ya ha? Kay baon na pa ka nga di na ako virgin Uri ha. kay Lina, okay ra. Sige na, mag-check in na ta sa motel ha. Tana, Delina. Lina, nakanintot ni mo. Napay boobs ni mo nindot kayo. Napay ubos bugdo kayo. Day. Di na na-cute ha. O, lagi di na ni virgin pero cute man gyapon. Di na gani. Agay ka lang eh. Lami ahag ka na ni. Hindi na gibagwan ta rin. Maghubo na ko. Hubo na tang duha. Kainit sa imong lawas tayo eh. Eddie, imo na tanan. Oo, ako ni. Ala, grabihag mo ra mag-i-apil ni magdaa sa imuhang tatay. Unsa? Tambo kayo taas pa cute. Oo. Pagunita ko sa wife. O niya. Mahakot pa. Okay ni. Oh. Ano? Ay, wow. Nganong nagpaana pa man og laing laki si Mayatoy nga dako man kaing iyo. Kalami alay.
Kalami ka na day. Sige pa. Ay, Maayon ni kamusing alunggay tukob man dayon. Dong. Kinisang Ganan ko imo, mo tilaw, ani. Ay, ayaw na. Dali, Lami unta kini. ni. Gani kay lami kini. Unya na lang na. Kinaghayang. Pwede naman tamaribansin ka, man, Oo ba? Gusto ko Sige. matilaw, ani. Sige Sige, na dali. pa. Kana. Pusing na ka. Ay, sakit. Ay. Agay. Agay na dingan ani. Ayaw ka atras, day. Ayaw ka atras. Ayaw ka atras. Ayaw. Dili mo pa man agay. Ayaw ka atras lagi. Ihandos na, ihandos na ibiyat Ko atras. kit siya. Ang lami, ang imuili na. Maluoy ka dong, Eddie. Please, kita ang magpakasal. Buwag si Lina. Magbinuutan ako. Basta kita ang magpakasal dong. Karon pa? Di ka subo ko, mayit. Imo lang giusikan ang dako na kong gugma nimo. Oh. Dawaton na lang nato. Nga dili kita ang magkadayon. Og si Lina ang akong gigugma. Eddie. Ug sa sunod buwan, mao na nga among kasal. Busa ikalimti na lang ko ha. Kay ikaw, ako na kang gilimtan eh. Gikalimtan ta na ka. Nabalhin na nga to ni Lina ang akong gugma og pagmahal. Eddie. Recorded by X Thunder Gaming. Wa na gid makigbalik nako si Eddie. Ang suot kong higalag yun ang iyang giuyab o gipakaslan. Dihang gikasal na sila, igo na lang ko nagpatuo sa akong mga luha. Og diha pa nako batia nga mahal ko gid ay kaayo si Eddie. Apan uwahin na ang tanan. Kay di naman mahitabo nga maangkon ko pa pagbalik ang iyang gugma og pagmahal. Uwahin na gyud ang tanan. Huwag naman kasama ang kaagi ni Mayet. Dinining tulmanon. What's the style? Uwahi na ang tanan style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos. Dalit sa RMN Drama.